and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Naunsa siya manang. Manang naunsa siya. Ay, diabetes, sir. Sir, maluoy ka. Putlo na taon iyang tiil, sir. Kay grabe naman. Ha? Kini. Mali akong ipakita. Sampulan ako sa kunana. Maluoy taon ka, sir. Limos taon, sir. Manang. Ani adawatan ning garapang adunay lana. Ha? Lana. Da, bisan unsa na among gihaplas niya, sir. Oy, wag yun siya maayo. Bisan gani mga tambal sa doktor. Na pobre na lang yung taon na sir. Naot-ot na mi. Nahurot ng among kwarta. Maong ni nagpakilimos taon mi sa akong bana. Aron taon makakaon mi o makapalit mig tambal niya. Aron taon mamaayo siya. Dili sad na siya makatugot ka magkalisod-lisod. In taon mi, pero wa na gid mi kapaingnan. Mao gani nga suway kini ninyo. Sige na, dawatan ni. O ihaplas dayon sa iyang tiil. Sir? Sige na, dawatan. Ihaplas dayon. Ako lang yun ang muhaplas. Tay pa, sir. Di ka mahadlok dahi, sir. Nganong madlo man ko? Ha? Dahil ka diyo. Ablihan ko rin karapang nga doon lanang. Ibobo ko siyang tiil nga medyo nadaot na tungod sa sakit nga diabetes. Nainomdom ako sa pangaji ni Tatay Kadyong na mamayaw. Sa ngalan sa ma'am, sa anak ko, sa Espiritu Santo. Amen. Et sanandum in nomine Patris et Spiritus Sancti. Amen. Sir, sir, gihaplasan gid nimo ang mga tiil sa akong bana, sir. Mamayo si Manang. Manong mamayo ka. Salit lang kayo ug ayaw kahadlok ka. Sir. Oy, maayo kay nahauli na ka. Musudo na ako sa kung sa atong lawak pa'y. Medyo kikapoy ko. Ha? Kapoy? Saan to siya? Parang bang linaktan. Paano ka to siya? Diin ka siya gikan. Hi, Simeon! Tuwing. Gilahos lang. Uy, gisnab. Hello, oy. Day, gisnab, day. Nga na tingin mong amigo? Kahilas ko tiya. Wa mo ko gitagad. Bitaw? Wa bitaw ka gitagad? Wa ka tagda. O gitagad pag gitagad na ka to. Wa ka tagda, no? Loy kay ka sa? Ha? May buong bitaw ko? Nga wa ka gitagad? Kapoy ko na siya. Ha? Di man ito siya gikan. Wa ka magdali? Hibaw na ko, ana. She, ayaw na lang. Naibaw na di ay ka. Mungutan na ba dyan ka? Hoy, batasan, oy. Nakigtok pa ko ni mo, oy. Lubot biyas kanahan. Salig lang gasyot. Ay, puti kay kigol. Hamis ra ba kay BTS? 60 yung kayo. Libog mahinon ko ani kung kinsa ako, Si Moana ba o Steph? Purbida, no? Paita ini. Sa drama pa ni Francis Paris. Mga matang maluibon. Mga matang maluibon din eh. Pre? Nga nung doon na magkahay mga matang maluibon. Tilas. Salig lang kay crush na ako. Naunsa ka? Huwag gini matagadan akong beauty, oy. Gilabyan lang gid ko. Ha? Kasayang sa kong effort, nagpakigol pa ko. Halos na gani makita akong panty ug ako sinina. Pakita sa pusod. But walay. Why epekto? Labay lang ang murag way nakita. Nami abi naguson sa kanahan, uy. Kalami, gyud. Hoy! Sobra nasad ka, ha? Bitaw BFF. Nahagit-gid ko. Natandog akong garbo atong Simeon. Unsa?
Tanaw na tog dili ka ba ma-inlove na ko, Simeon na ka. Kaya nga no, BFF. Unsay buhato ni mo? Kalayos kong ibati. Kailan tanong ko nga murag kasukaon. Ipanong daw ko. Nga nung magke. Unsa man din itabo na ako. Kapag na usahan. Tugog na mo. Kipati kong katog na. Nga nung ingon din ako kipati. Kalit lang binabadangan mo. Kalaban sa ko. Kasakit. Tay. Tay Kadyo. Tay. Pasensya, tay. Nagkaroon pa ko nakabalik sa imong libnganan. Tay, ganang pirmi man kang magpadamgo na ko, tay. Nga naman, tay Kadyo. Pila ni kaadlaw nga, magpakita ka na ako sa undam ko. O ganong ingon adto ang damgo na ko. Ganong wa man kay tuong kamot, tay Kadyo. Tungod ba kay wa ko dawata ang imong ibilin ka na ko nga abilidad, tay Kadyo. Mong nagsige kag pakita na ko sa damgo. Mauba, tay Kadyo. Sayad kag yun, tay Kadyo. Sayad kag yun sa hinungdan. Maong pasilo ako, tay Kadyo. Wa gyud ako dawata ang maong kabilin. Pasilo ako, tay. Og pagmalinaw na, tay Kadyo. Dili magbalinaw na ang kag sa imong amahan. Kuway mo dawat sa maong kabilin, apo ko. Lola Edad, Ug labi na gadili magbalinaw nag-usya ka kag. Kung ipanamas tamasan ang iyang maayong pagpahulay. unsay buot mong ipasabot, Lola Edad? Dili unta ko mo sulti ni mo dili. Pero siguro, agay ka ng masayod sa kamaturan. Kamatuoran nga unsa? Ha, Lola Edad? Di na ako kaya. Kinahanglan ka masyayod ka na, apo ko. Sa unsa, Lola Edad? Sa unsa? Sindo, apo ko. Sulti ko, Lola Edad. Unsay angay kong masayran? Unsa? Bay! Kasi pa yun, mga una ta. Bangon siya, eh. Ay, may kayo sinugba, oh. Bay! Saan tawahan na? Sama mo kagutuma? Portihin katuwag, eh. Bay, Simeon! Bay! Mata. Nga una ta, ay! Huwag yung mata. Yun na pa. Saan niya siya kamot? Grapa? Grapa man eh. Haan ko eh. Grapa yun. Oh, dangog man. Saan man eh? Oh, kamot ko din eh. Oh, kadangog. Muraog lana. Uwil, lana. Oh, mau gini. Lana tingali ni. Dangog man kayo. Humot ra ba? Bye. Oy, bye. May namata na kada. Unsay dito mo ba? Ning tabo. Uy, tabo eh. Doon na di tabo. Nawa na. Tinuwa na. Wala kay biste? Naghubo naman ka? Nay, nag-brief lang ka, Nalagsik na gubalik pa eh. Uy, nautsam di ka? Ay, tuude, no? Nautsam di ka, ha? Mura kag hubog. Barag tutske, ha? Nagisnab ba ni mo step nga purtik siksi, ha? Ha? Lagi? Lambi, sulob na step noon. Basta, ngayanas ka na, han? Pero wani mo pansin na, oy. Gilabyan na rin mo. Sos, ako pa to na. Wa na. Taklaan ko magito ba? Gutom ko ba eh. Tara. Matawisod ko ni mo din kay mga una ta. Pero yun na. Unsa man ni? Lana ni? Ang grapa? Ambina. Unsa man din siya? Nganong naang ka ni, ha? Mao ni magkapausap sa dagan sa itong kinabuhi ba mo to eh. Sa?
Paano mo sabi, ha? Paliwanag ko na, eh. Paliwanag mo? Mga ano na ta. Gutom na. Okay. Ah, lahos na sa'yo. Hoy, mugawat ka, nag-brave ka? Buang mata, ha? Noon sa ni. Kita kag step na. Mo na yun ang kanon. Tohe! La? Okay ka na? Okay na. Okay na ko ka. Lula Edad, mahimo na ba ko nimong sultihan, Lala? Mahimo ba ko nimong sultihan sa gingon mo ko na akong kamatuoran? Lula Edad, andam kong maminaw. Sultihin ko, Lula. Oh, nihilak na sad ka. Ambot. Ambot kong agay ba na ako ni isulti ni mo. Ha? Pero siguro agay kang mahibaw. Ano dili na ko tulisukot sa akong tanlag. Lula Edad, Pero ipadumpa ka na ako, Shinto. Nga dili ka magbaton og kasuko sa imong igsuod. ha? Isaan una na ko nga dili ka masuko ug masilang sa imong igsuod. Kang Manoy Simeon? Oo, apo ko. Isaan na ko. Lula Edad. Da? Shhh, nay, nang tingog di mo. Mapatiyan ta. Mo ba? Doon na kayo tambalan. Doon ka tawad sa plaza. Unya, kalit kang naluya. O bay, o sa diyang nanak ko sa lawak. Gipati na ko pagpan mo. Ipanugnaw ko. Lapad ako. Kalit lang misakit ang akong kalawasan. As in yun, as in! Shhh, tingog lagi na mo sa baan ni mo. Og, wala ko masayo doon sa isunod ka na itabo. Mo ba? Unya, naunsa to mag-iplaza sila na, ha? Balik ko na ko sunod si Manabay. Kung naayaw ba sila sa ilang sakit. Kaya nga naman dahil, Lula Edad. Ganong dili magyukod mo lahuson sa pagsulti. Basta isaan una ka na ako. Nga dili ka masilang niya. Nga dili mo mag-away. Lola, kaya ato pa sa mga bata pa may. Huwag yun may mag-away. Huwag dili yung may tabo nga masilag ko niya. Dili, Lula Edad. Bisan pa, kung ano na siya gibuhat ka nautan. Ha? Bisan pag nakasa siya sa patayng lawas sa ibong amahan. Ha? O, unsay? Shinto, pasaylo ang ibong maguwag. Kaya nga no, Lola. O, unsay di sa ni Manny Simeon? Shinto, gikuha ni Manoy Simeon nimo ang tuog kamot sa imong tatay Kadyo. O, unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!